Antigusum credo pater mitam corpus spiritu Deus, Deus Deus mecam corpus meum, materam tam crus metam ipsae. Kita ang kaugatas, kana ang kaunora. San asas. Huwag naman ikibati mo sa sakit niyo kayo! Sorry! Salabi! Ikaw ang timagdamgan! Sabali! May uhipan niya ikaw ang timagdamgan! Ang mga kaliwat. Nahigugman na ang mahalog palangga kong anak. Mama Matilde. Tuapa sa kaliwat nga gikaligot-gutan o gidomtan sa atong mga kaliwat. Mama Matilde. Usara kadagom, mukirig siya. Yan ka ba? Antonio! Yan ka ba? No! Napangi ko! Mamamanda! Magbayad siya! Ang mga kaliwat. Nagpadayo ihapon. Ay, katapusan nga pagtumot. Ikan pa kaniyan to hanggang karoon ang kaligot-gutay sa inyong kaliwat o among kaliwat. Sabay makaputol, ini. Kinsay makatabang sa itong kahintang. Ang mga kaliwat. Ang mga kaliwat. Lahi nga kinabuhi, lahi nga kalibutan. Usa ka lahing abilidad ug gahom sa kaalam nga iya sa dautan ug dulumtanan sa labawng gamhanan. Gikan sa labing ubos nga dagang sa panulat ni Fermin Culliantes Gomez. Sa direksyon ni John Gomez. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Tusok-tusukon ko sa mga dagom ang kasing-kasing. Ipalanlan ako sa mga bakukang upuhipan. Iyong uto. Ang mga kaliwat. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugtok ning atong sugilanon. Ania, Lorita, ipakita nako nimo. Hain man, Mama Matilde. Nia, tutukig maayo. Unsay imong naklaro o nakita? Mga numero. Pila ka numero? 3. Unsang numero? 6. 3 ka size. Nga iya sa akong Diyos. Iya sa labing gamahanan. Ug karon atong ipadayon na ang laing sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwat. Mama Matilde. Oh, Loretta. Size
size, size. Tulo ka size. Ang tulo ka numero na mauibutong manluluwas kung muabot na ang panahon sa kinatibuk ang kagubot sa kalibutan. Ang tulo ka numero nga gipanalanginan ng daan sa akong giludan nga maoy pagkaon kung moabot na ang kagutom sa kinatibuk ang kalibutan. Ang tulo ka numero nga ipatik sa matag pulso ug agtang silbing ilanan nga ang matag ipatikan niini makaangkon ug kaluwasan. Kaluwasan sa kagupot ug kagutom. Kaluwasan sa kamatayon. Mama Matilde. Ayaw gyud kini kalimti. Gikatagna ng daan lukop kalibutan. Ang kaluwasan sa sama nato. Diin mitipon kita sa mga linuwas ining tulo kasayes. Timan-i usap kini. Hapit na mo abot ang way makatupong makasakit. Ug ning panahona, kinahanglan ayagon ang tanang katawan. Aron sunahon ug pangutanon kung unsay ilang baruganan. Adunay mo barug sa ilang baruganan, apan punggutan sila sa ilang mga lig. Apan katong mubuhi ug mulimod ug dili mo angkon sa ilang baruganan ug magpapatik sa tulo ka sais sa ilang mga pulso ug sa ilang mga agtang. Dili punggutan sa ilang mga tungod niining sais. Tungod sa tulo ka mga sais, maluwas katong kutob ug kinsay magpamarka sa tulo ka sais. Tungod kay ni ana unyang panahona, maunay mohari ang giingon nga sayop ug ang tumanon sa halos tanan mao ang sayop kay mauna ang husto. Ug ang giingon nga husto, mauna ang sayop ug mao ang moangkon sa kapiltihan. Tungod kay ang sayop, mauna ang mahimong husto. Ug ang husto mauna ang sayop. Ug maunay ilhong husto ang sayop. Ug ang sayop mauna ang ilhong husto. Wa baka mo'y magmatngunan nga anam-anam na ang mga pangitabo. Tanawa karon ang kalibutan. O tanawa karon ninyo ang nagkalain-lain kinukuhan. Doon na uyon nga lalaki o lalaki pagakaslon. O ang babae o babae pagakaslon. Usa ka si mailhan. Usa ka ilhanan sa paghari sa tulo ka sais. Kung sila ang nagbarog sa husto kuno o kamatuuran o magpapiling magbarog sa ilang baruganan sa ilang gituruan. Pagpadayag silang tanan mao'y mga pukan kay pagalungguan sila sa ilang mga o kita mo'y magpapiling maghari ng kalibutan. Usalan ka na sa parsyal nga kasayuran. Kung unsa ang matang sa kuruna sa kadaugan kanatong miila, mitahon, miyukbo, o miluhod sa sais. Kining punyal na may marka ng daan nga sais. Mao kini ang imong gamiton sa pagpatay ni Antonio.
Naminaw ka ba nako, Loretta? Naminaw, ma. Good. Ibilin ko ka na kanimo. Ikaw mo'y akong pialan ni Ana. Sugod karon. Ay, naibaw ko. Magunahuna ka pa ug maayo. Apan ihatag ko nimo ang panahon ug higayon nga makadecide na ka alang sa imong pimpuhaton. Musud una ko sa espesyal nga lawak. Pinuod judi ay na artison ang mga tiguang nga kusog mo ka og baboy. Isunod-saon ako og klaro, apan wag gid ko'y nakitang tulo ka numero sa size. Ni ako din napita aning punyal makita ug maklaro ang tulo ka size. Apan wag gid ko'y nakita. Ganina nga kaming duha si Mama Matilde. Oo, nakita na ako. O klaro kaayo ang tulo ka size. Apan karon nga ako na lang. Nganong dili man ako makita? Unsay buot ipasabot? Mama Matilde? Mama Matilde? Ma? Nakailis na ko. Malakaw ko. Likay ang mga tao nga kusog mangutana bahin sa mga bagong hitabo karon din sa ato. Ilabi na sa nahitabo nila ni John o katong iyang kaupan. Daghang pangutana, daghang istorya, daghang sayo. Nakasabot ka pa. Nakasabot, ma? Lakaw na o ayaw pagdugay. Oh, Mama Matilde. Ato na ko. Lakaw. Ni apa di ay. Kung adunay mangutana nimo, bahin ako. Kung hain ko, tubaga sila nga doon ako'y gilakaw. O kung mangutana akin sa ang tiguang, nga ilang nakita din sa bae, ingna nga imong apuhan. Oo, ma. Lakaw na. Makahimo di ay sila. Ang sama nila ni Mama Matilde nga kung gusto nilang himuon nga tiguang ang bisan kinsang tao, ilang mahimo. Sama ni Mama Matilde karon nga nahimong tiguang. Ingon di ay sila ni ini kakatalag sa una. Di pa gani dugay nga milakaw. May balik dayon sa Lorica. Ay, nalaki ngali ang pultahan. Ugwas niya madaang dupike. Maong nanukto. Nana, huwat ka diyot. Ngon gaday ani ang lihok sa tiguang hinay. May balik ka man. May adlaw, Lola. Naa si Matilde. Dominic. Naa si Matilde? Wa si Matilde din eh. Ha? Hay, bilis siya. May gilakaw nga importante. Balik lang unya din eh, human sa tulo ka adlaw. Mao ba?
Balik lang human sa tulo ka adlaw. Ni ana siya din hisabay. Sige la. Wa magkasa din mulakaw na lang ko. O mabalik ko human sa kadlaw. Sige. Lola, kikidit lang. Kuwan tayo. Nga nung may balik ka man. Tabi, kisa ka dito. O ganun, sige ka magpandong bisag niya kasod sa bahay. Apuhan ko ni Matilde. Ako na kining batasan nga. Bisan niya sa bahay, magpandong ko. O nga lang, kailan ka ba na ako nga karoon pa man ta magkita? Tungod, kay giistoryahan ako ni Matilde. Bahin sa usa ka Dominic. O ikaw kini, dili ba? Gidescribe na ni Matilde nga rin ako. Ang gwapo mong dagway. Gwapo mong barog, Dominic. Dominic? Mao ba? Sige, Lola, aral ako. Inahanglang dili ka mahibaw, Dominic. Na ako kini. Ug nahimong tiguang. Basin unyag mabugnaw ka na ako. Basin mo atlas ka. Ug likaya na unya ko nimo. Dili ko gusto mawa ka na ako. Tungod kay nakatong ako pagmahal. Pagkikot man nimo, Dominic. Obtene, Mihil benedictionem, Mihil benedictionem. Nagbotok-botok na ang duga na naito sa panit nga kahoy dakit. Duga sa kodyapi, duga sa tunok nga sampinit, og duga sa kahoy o gamot sa tubli, og duga sa bagon nga panyawan. Karon, magkabo ko sa initos og nagpilit nga duga nga nagbutok-butok og isalibay na ko sa bangbang. Maugid di ay ang liyok sa mga tiguang. Hinay kayo. Karon, isablig ko kining gikabo na kong initos sa mga duga diha sa bongbong. Kung pila ka buok ang mopilit diha sa bongbong, mauusab ang pila ka kauban nila ni Jan o Rene nga mitabang og dagmar sa akong anak. Isablig ko na kini. Tulo ang nipilit sa bongbong nga nagpasabot. May tulo pa kabuok na ibilin sa nagdagmal o buot mo patay ni Antonio. Tulo pati ay kabuok ang naibilin. Pangitaon ko sila. Papahiran ko sila sa ilang gibuhas na ako.
Unsaon man pag-ila ni Amanda sa laing tulo ka kauban nga mopatay unta ni Antonio. Unsay pamaagi ni Amanda nga iya kining mailhan. Unsay naghuwat nga hitabo alang nila ni Lorita ug Antonio. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suman pa mga sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwat dalit sa RMN Drama.